Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Laure Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to 1 John chapter 1 verse 5 hangtod sa verse 10. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, ug mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan niya ug kaniniyo among gimantala nga ang Dios kahayag ug diha kaniya walay bisag unsa nga kangitngit. Kung giingon nato nga aduna kitay panaglambigit diha kaniya apan naglakaw kita diha sa kangitngit, na makakita ug wala nato gibuhat ang kamatuoran. Apan kung kita naglakaw diha sa kahayag nga sama kaniya nga anaa diha sa kahayag, aduna kitay panaglambigit sa usag-usa ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak ang nagahinlo kanato sa tanang kasalanan. Kung atong giingon nga kita walay kasalanan, giilad nato ang atong kaugalingon ug wala diha kanato ang kamatuoran. Kung isugid nato ang atong kasalanan, matinud-anon siya og balaan nga mopasaylo sa atong mga kasalanan ug kita pagahinluan sa tanang pagkaliko. Kung muingon kita nga wala kita nakasala, gihimo nato siyang bakakon ug ang iyang pulong wala diha kanato. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Atong i-explore mga kaigsuonan ang sulat ni Apostol Juan, ang disipulo nga gihigugma kaayo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kini nga mensahe ni Juan mahinungdanon kaayo kini niadtong panahon nila ug sa atong kapanahunan karon. Isip background mga kaigsunan, ang iglesia sa kapanahunan ni Juan nagsagubang og daghan kaayong mga hagit, particularly ang hagit sa mini nga pagtulunan sa kulto nga ang tawag Gnosticism nga naglimod sa realidad sa pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo ug ang pagkamahinungdanon sa pagkabalaan. Mao nga si Juan mga kaigsuonan nagsulat nga adunay kasing-kasing sa usa ka pastor ug adunay awtoridad sa usa ka apostol. Iyang gitawag ang mga katawhan sa Ginoo aron sila mubalik sa patukuranan sa mga kamatuoran sa ebanghelyo ug sa usa ka matang sa kinabuhi nga nahauyon sa ilang pagtuo. Ang atong teksto niining taknaa 1 John chapter 1 verse 5 to 10, usa ka teksto nga nagsukmat kanato mahitungod sa kinaiyahan sa atong Dios ug kinaiyahan sa tinuod nga Kristohanon. Gisugdan ni Juan ang iyang sulat pinaagi sa pagdeklarar mahitungod sa Dios mismo ug diha sa tataw nga pamaagi iyang gitudlo kanato ang implikasyon niini nga kamatuoran sa atong kinabuhi. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto, ang pundasyon. Unsa man ang pundasyon nga gipakita ni Apostle John kanato? Ang pundasyon mao kini nga ang Dios kahayag. Gisugdan ni Apostle John ang iyang sulat pinaagi sa usa ka deklarasyon nga parihong makahangak ug makalilisang mga kaigsunan. Ang giingon ni Apostle John, ug mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan niya ug kaniniyo among gimantala, nga ang Dios kahayag ug diha kaniya walay bisag unsa nga kangitngit. Dili lamang kini balaknon nga mga pulong mga kaigsunan. Usa kini ka theological nga patukuranan.
kung atong ingnon nga ang Dios kahayag ang buot ipasabot niini atong giuyunan ang iyang pagkabalaan, ang iyang pagkaputli, ang iyang kamatuuran, ang iyang himaya, ang iyang majesty nga dili gayud nato maduulan. Wala gayoy anino, walay mancha, walay imperfection, walay kalibog diha sa atong buhi nga Dios. Ang atong Ginoo matarong gayud kaayo, putli gayud kaayo, matuod gayud kaayo ang atong Dios. Nauunsa may buot ipasabot niini alang kanato. Kita, kung itandi nato ang atong kaugalingon sa Ginoo, kita gipakatawo diha sa kangitngit. Sama sa giingon ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 3, versikulo 10, walay matarong, wala, bisag usa. Ang pinaka-nindot or pinaka-maayo nato nga pagpaningkamot, bisan pagdalaygon kayo kini atubangan sa mga tawo, kung ato kining timbangon, batok sa putli nga kahayag sa Dios ug sa iyang pagkabalaan, ang atong pagkamatarong hugaw nga panapton lamang atubangan sa Ginoo. Mao kini ang giingon sa Isaiah chapter 64 verse 6, ug mao kini ang pinakaunang nga realidad or kamatuuran nga gisukmat kanato sa ebanghelyo. Sama sa giingon ni Dr. Martin Lloyd Jones, ang iyang giingon, ang pinakaunang butang nga isulti kanato sa Biblia mahitungod sa Dios, mao nga siya balaan. Ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Mao kini ang sinugdanang punto sa tanang tinuod nga pagtuon sa Dios, ug tanang tinuod nga pagwali, ug tanang tinuod nga pagsangyaw sa maayong balita. Mo kadto ang pulong ni Martin Lloyd Jones. Ug mao kini ang mensahe nga giduot gayud kaayo ni Apostle John. Dili kini niya invention, wala kini niya giimbento mga kaigsunan. Mao kini ang mensahe nga iyang nadungog gikan sa Dios mismo, gikan sa atong Ginoong Hesukristo, ug busa kini iyang gimantala sa iyang mga tigbasa. Gimantala kini sa tanang mga nakadungog gikan sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo mismo. Ug mao kini ang pinaka-pattern sa tanang buluhaton nga biblikal mga kaigsunan. Nadawat nato ang pagtulunan gikan kang Kristo, ug kini nga pagtulunan gikan kang Kristo matinud-anon nato kining gimantala ngadto sa mga katawhan. Kung tinuod gayud ang usa ka tawo nga nakadawat niini nga mensahe, ang buot ipasabot niini mga kaigsunan, dili lang kini niya giuyunan diha sa iyang utok, kundili iya kining gigakos sa iyang kasing-kasing. Iya kining gidawat nga tinuod gayud, ug siya adunay pagkahingangha diha sa iyang kasing-kasing ug hunahuna mahitungod sa pagkabalaan sa Dios nga dili gayud niya masukod. Mura ra ba kini og tawo nga gikan sa ngitngit kaayo nga langob or ngitngit kaayo nga yungib, unya mukalit lang siya gawas gikan sa langob sa alas 12 sa udtong dako kayo sa ngatanan mga kaigsunan. So ang iyang mata makuratan gayud kaayo ang iyang mata, unya masulawan kayo kay wala man siya maanad sa kahayag, naanad man siya sa kangitngit. Mao kini ang pagabation sa usa ka tawo nga naanad siya sa iyang kasalanan, naanad siya sa ngitngit nga dalan nga iyang gilaktan, unya kung iyang makita ang kamatuuran mahitungod sa pagkabalaan sa Dios nga ang Dios kahayag, unsa may mahitabo kaniya, dili gayud siya ganahan sa mensahe, masulawan gayud kaayo siya. Mao kini gibati sa daghan kaayong mga tawo nga anad kaayo, nahigugma sa ilang sala, unya imong walihan mahitungod sa pagkabalaan sa Dios, mahitungod sa kahayag sa Dios. Dili ganahan ang mga tawo nga maminaw, murag uk-uk nga naanad sa kangitngit, unya kun imong i-turn on ang suga mga kaigsunan, dili gayud mahiluna ang mga uk-uk, magkisi-kisi gayud og pangita og lugar nga ngit-ngit nga iyang kasuksukan. Kay nga naman, ang kahayag mao ang nag-expose sa tanang ngit-ngit nga lugar sa usa ka kwarto, ug ang kahayag sa Ginoo ang iyang pagkabalaan mao ang nag-expose sa tanang hugaw nga bahin sa atong kinabuhi.
Kini nga kamatuoran mga kaigsunan nga ang Dios kahayag sama sa akong giingon na dili komportable ang mga tawo sa kalibutan niini nga mensahe. Ilang pilion gayud ang matang sa Dios nga naraog hatag og panalangin, naraog hatag sa tanan nilang gusto nga pangayoon, apan walay pakabana sa pagkabalaan. Mao kana ang matang sa Dios nga buot mabatunan sa tanang mga tawo. Apan ang mensahe sa ebanghelyo mga kaigsunan dili magsugod sa kung unsa ang ganahang madungog sa mga tawo. Ang sinugdanan gayod sa mensahe sa ebanghelyo mao ang balaan nga kinaiyahan sa atong Dios. Nagsugod gayud kini sa pagkabalaan sa Dios ug sa hustisya sa Dios ug sa sugo sa Dios nga kita magtamod ug magkinabuhi sumala sa iyang kasuguan 100% ug nga siya lamang gayud ang atong simbahon ug sundon sa atong kinabuhi. Si Apostol Juan mga kaigsunan sa iyang ebanghelyo iya gayud nga giduot kini nga punto nga rika nato ang giingon sa John chapter 3 verse 19 ug kini mao ang paghukom nga mianhi ang kahayag sa kalibutan ug gihigugma pa sa mga tawo ang kangitngit kaysa kahayag tungod kay ang ilang mga buhat dautan man. Diri magsugod ang mensahe sa ebanghelyo mga kaigsunan, sugdan sa bad news. Pero ang nindot kayo nga balita is that kini nga kahayag, ang atong Dios nga balaan, ang atong Ginoong Hesukristo balaan, mianhi siya dinhi sa kalibutan aron luwason ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanato. Sama sa giingon ni Pablo sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 13 hangtod sa 14, ang giingon dinhi giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit, o gibalhin kita ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak, nga diha kaniya aduna kitay katubsanan, nga mao ang kapasayloan sa mga kasalanan. Ang atong bugto nga paglaom mga kaigsuunan, nga makabarog kita sa presensya sa Ginoo, nga hayag gayud kaayo, balaan gayud kaayo, ang atong bugto nga paglaom anaa lamang diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kadto ang unang punto mga kaigsunan. Ang ikaduhang punto mao kini. Ang koneksyon tali kanato ug sa kauban nga mga Kristohanon dili gayud mabugto. Ang tanan nga mga naglakaw diha sa kahayag adunay panaglambigit sa Dios nga mao ang kahayag ug aduna usay panaglambigit sa usag-usa. Gikan niini nga kamatuoran nga pundasyon gayod sa atong pagtuo mga kaigsuunan, gipupo ni Juan ang pinakaunang logical nga implikasyon. Ang giingon sa verse 6, kung giingon nato nga aduna kitay panaglambigit diha kaniya, apan naglakaw kita diha sa kangitngit, na makakita og wala nato gibuhat ang kamatuoran. Kini direkta nga hagit sa tanan nga taphaw or mabaw kaayo nga Kristyanismo mga kaigsunan. Kung atong giangkon nga kita adunay pagkahiusa diha kang Kristo, kung atong giangkon nga aduna kitay panaglambigit sa atong Dios nga mao ang kahayag, apan ang atong kinabuhi naglakaw diha sa kangitngit, makanunayon ug mapinadayunon nga paglakaw diha sa kangitngit ug walay paghinulsol ug paglakaw diha sa kasalanan, nan si Juan nagadeklarar sa tataw gayud nga pamaagi na makakita ug wala kanato ang kamatuoran. Ang atong confession bakak ug ang atong kinabuhi supak sa atong giangkon sa atong baba. Matod pa ni John Calvin mga kaigsunan, gitawag kini ni Juan ingon nga paglakaw diha sa kangitngit kung ang mga tawo mupasakop sa mga tinguha sa unod ug magkinabuhi ug dautan nga kinabuhi. Mao kini ang pulong ni John Calvin mga kaigsunan. Ang tinuod nga panaglambigit sa atong Ginoong Hesukristo naghatag kanato og kabag-uhan. Ang kahayag sa kalibutan si Hesukristo kana, kung tinuod gayud nato siya nga gidawat mga kaigsuunan, maghatag ka nato kini og kalamdagan sa atong mga dalan. Adunay resulta nga pagkabalaan niini ug gibag-o gayud ang tawo nga naglakaw kauban sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tinuod nga midawat sa atong Ginoong Hesukristo
aduna gayoy kabag-uhan. Dili gayud nato ma-imagine ang usa ka tawo nga anaa diha kang Kristo unya mupili gihapon sa paglakaw diha sa kangitngit. Wala kini nagpasabot mga kaigsuonan nga perfect na ang tanang tinuod nga Kristohanon, dili na makasala. No, dili ka na mo'y atong buti pasabot. Pero ang buti pasabot niini ang direksyon sa atong kinabuhi na bag-o na gayud kaayo. Ang direksyon sa kinabuhi niadtong wala pa ang usa ka tawo diha kang Kristo, ang direksyon padulong sa kasalanan. Pero sa dihang nahimo siyang tinuod nga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo, nausab ang direksyon padulong na sa pagkabalaan. Dili na padulong sa kangitngit kundili padulong na sa pagkabalaan. Ug aron matangtang ang tanang kalibog, gipasabot ni Apostle John sa verse 7 ang baliktad niini nga kahimtang. Ang giingon sa verse 7 apan kung kita naglakaw diha sa kahayag, nga sama kaniya nga anaa diha sa kahayag, aduna kitay panaglambigit sa usag-usa, ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak ang nagahinlo kanato sa tanang kasalanan. Unsa may but ipasabot niining maglakaw diha sa kahayag? Ang but ipasabot niini mga kaigsuonan, magkinabuhi kita sumala sa gipadayag nga kabubuton sa Dios. Atong tuliron ang atong kinabuhi or ipadagan ang atong kinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo nga mao ang usa ka suga sa atong mga tiil ug kahayag sa atong dalan. Mao kini ang giingon sa Psalm 119 verse 105. Ang buot ipasabot niini mao nga magkinabuhi kita nga dayag gayud kayo ug matinud-anon kayo atubangan sa Ginoo. Ug atong gi-expose ang atong mga kasing-kasing diha sa kamatuoran sa Dios, ug atong gisugid ang atong mga sala, ug naningkamot gayud kita nga sundon ang tanang mga sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung kita naglakaw diha sa kahayag, adunay duha ka kamatuoran nga mahimong dayag gayud kaayo sa atong kinabuhi. Una, aduna kitay panaglambigit sa usag-usa. Ang basihan sa tinuod nga Christian fellowship or panagsandurot or panaglambigit, dili kining pareho kita og mga hobby or pareho kita og mga interest or mga hilig nga buhaton, kundili ang common nato nga denominator mao ang atong Ginoong Hesukristo ug ang atong commitment sa iyang pulong. Mao kini ang common nga kahayag nga atong gisaluhan mga kaigsuonan, nga gisaluhan sa tanang mga katawhan sa Dios. Kung diin adunay tinuod nga paglakaw diha sa kahayag, aduna usay tinuod ug mahigugmaon nga fellowship or panaglambigit sa mga magtotoo. Ang ikaduha mga kaigsuonan nga kamatuoran nga mahimong dayag sa atong kinabuhi kung kita anaa diha kang Kristo, mao nga ang dugo ni Jesus nga iyang anak naghinlo kanato sa tanan natong sala. Mao kini ang pinakasentro sa ebanghelyo. Dili ang atong perfect nga paglakaw atubangan sa Dios mao ang naghinlo kanato, kundili ang perfect ug makahugas ug makahinlo nga dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang gibuhat alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanato. Ang atong paglakaw diha sa kahayag, ebidensya lamang kana nga kita pinasaylo na, nga kita gihinluan na sa iyang balaang dugo. O kini nga paghinlo mga kaigsunan, dili kini one-time event lamang or kas-ara nga nahitabo nga mura og naghatag kanato og lisensya nga magpakasala. No, kini nga paghinlo, ato kining ginabuhat sa matag adlaw. Atong gisugid ang atong kasalanan diha sa Dios. Sama sa giingon sa Psalm chapter 130 verse 4, ang giingon din hiyo, apan diha kanimo adunay kapasayloan aron ikaw kahadlukan. So dili daybot ipasabot nga pinasaylo ka na unya okay ka na nga magpakasala, duna na kay lisensya. That's not the Christian message. That's not the message of the gospel. Ang kapasayloan nga gikan sa Dios imbis nga maghatag kanato og lisensya nga magpakasala, nagahatag hinuon kini kanato og bag-ong kasing-kasing nga adunay bag-ong tinguha nga mosunod sa kabubuton sa Dios.
nga mopahimuot kaniya ug mulikay sa tanang mga butang nga ikasuko sa atong Dios. Ug kini nga kahadlok mga kaigsunan, dili kini ingon og mitalaw kita sa Dios, kundili kini nga fear of the Lord. Usa kini ka pagbati sa usa ka anak nga pinasaylo nga nagdumot na sa tanang mga butang nga mahimong ikasuko sa iyang amahan. Ang gipasabot kanato ni John Owen mga kaigsunan mao kini: ang dugo ni Kristo mao ang dako kaayong tubod nga nagahinlo nga nagdagayday sa mga agianan sa grasya, nagahuga sa tanang kahugaw gumikan sa sala ug nagapahimo sa kalag nga takos alang sa pakigsandurot sa Dios. Mao kadto ang ikaduhang punto. Ikatulong punto mao kini: alang sa mga naglakaw diha sa kahayag, ang pagsugid sa ilang mga sala dili gayud kini malikayan. Gumikan kay ang tanang tinuod nga anaa diha kang Kristo, makabantay na sila dayon kung sila nakasala. Mao nga dili sila mahiluna, ila gayud kini dayong isugid ngadto sa Dios. Kay sa tinuod lang mga kaigsunan, ang mga Kristohanon aduna gayoy struggle sa sala. Sa una walay struggle, ganahan silang magpakasala. Pero karon nga Kristohanon na sila ug aduna nay bag-ong kasing-kasing, every time nga matintal sila sa pagpakasala, aduna na gayoy struggle. Mo kini giingon sa verse 8 sa atong teksto, kung atong giingon nga kita walay kasalanan, giilad nato ang atong kaugalingon ug wala diha kanato ang kamatuoran. So mao kini ang ikaduha nga deduction gikan sa pagkabalaan sa atong Dios. Nagpahimo kini kanato nga conscious or makabantay or makamatikod na mahitungod sa atong pagkadautan, mahitungod sa atong kasalanan, gumikan kay ang Dios balaan, so ato nang mabantayan nga kita makasasala gayod, nga nanginahanglan kita sa grasya sa Ginoo sa matag adlaw. Kung atong ilimod ang presensya sa kasalanan sa atong kinabuhi, or kung atong ipakagamay ang atong mga sala, mga kaigsunan, atong giilad ang atong kaugalingon, nagpasabot lamang gayud kini nga wala nato masabti ang pagkabalaan sa Dios, nga wala nato masabti ang dako kayong ulang tali kanato ug sa Dios. Balaan siya unya kita makasasala. So ang tawo nga nakasabot gayud sa pagkabalaan sa Dios, dili gayud malikayan mga kaigsunan, nga iya gayud nga mamatikdan nga siya dautan gayud kaayo, nga siya makasasala, nga bisan pa og nahimo na siyang tinuod nga Kristohanon, for example, makabantay na gayud siya sa iyang struggle sa sala, ug kung mahulog siya sa sala, ikaguol na gayud kaayo niya mga kaigsunan. Pero ang tawo nga naglimbong sa iyang kaugalingon, duna gayoy duha ka butang nga anaa sa iyang hunahuna, nga ang Dios dili raman kaayo tanto nga balaan, unya siya dili raman kaayo tanto nga dautan pod siya. So okay siya sa iyang pagpamati. Kining duha ka mga butang mga kaigsunan, nga ang Dios dili ra kayo tanto nga balaan, unya kita dili ra kayo tanto nga dautan, bakak kini mga kaigsunan. Ang kamatuuran sa pulong sa Ginoo, ang kamatuuran sa kinaiyahan sa Dios, ug ang kamatuuran mahitungod sa atong kinaiyahan nga dautan kaayo, wala pa makagamot sa iyang kinabuhi, wala pa makaugat mga kaigsunan. Kung atong paminawon ang magwawali nga si Benjamin Keach, ang iyang giingon ang mapainubsanon nga kalag, kung muduol kini sa Dios, makakita sa kaugalingon niini nga kahugaw ug pagkawalay bili, ug nga uban sa mas tataw nga pananaw kaysa pagtan-aw sa uban niini, ug usa kini kadakong bahin sa pagkamapainobsanon. Tinuod gayud kini mga kaigsunan. Pero adunay saad ang Ginoo sa mga tawo nga musugid sa ilang sala ngadto sa Dios, mukumpisal sa ilang mga sala ngadto sa Dios. Ang giingon sa verse 9, kung isugid nato ang atong kasalanan, matinud-anon siya ug balaan nga mupasaylo sa atong mga kasalanan ug kita pagahinluan sa tanang pagkaliko or tanang kahugaw. Mao kini ang logical ug mahimayaon kaayo nga consequence sa verse 8. Kung nakita nato ang atong kasalanan, kung wala nato gilimbungan ang atong kaugalingon, nan
Dili gayud malikayan nga atong isugid ang atong sala sa Dios. Mukumpisal gayud kita sa atong sala sa Dios ug musalig lamang kita sa iyang grasya alang sa kapasayloan. So adunay duha ka haligi sa karakter sa atong buhi nga Dios nga gibarugan niini nga saad. Una, ang Dios matinud-anon ug ikaduha ang Dios matarong. Ang Dios matinud-anon sa iyang mga saad. Nagsaad siya nga pasayloon ang tanang musugid sa ilang kasalanan ngadto kaniya ug sa tanang musalig kaniya. Nagsaad ang Ginoo nga aduna gayoy abundansya nga kapasayloan sa ilang sala. Ikaduha, ang Dios matarong. Matarong ang Dios ug makakurat kini nga kinaiyahan sa Dios. Unsaon man nga ang Dios nga matarong iyang pasayloon ug ideklarar nga walay sala ang usa ka tawo. Ang tubag mga kaigsunan anaa sa gibuhat ni Kristo, substitutionary atonement. Si Kristo ang nagpaula sa iyang dugo, namatay siya alang sa mga dili matarong. Mo kinigiingon sa Romans 5:6, ang matarong namatay alang sa dili matarong, aron nga diha kaniya ang Dios parihong matarong ug nagpahimong matarong sa mga dautan nga adunay pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong kapasayloan mga kaigsunan wala kini nagpasabot nga gipakunhod sa Ginoo ang iyang hustisya. No, kundili demonstrasyon kini sa iyang hustisya nga natagbaw diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ug matikdi mga kaigsunan ang gilangkuban sa paghinlo sa atong Ginoo. Ang giingon sa atong teksto, iya kitang pagahinluan gikan sa tanang pagkadautan. Ang but ipasabot niini kapasayloan gayod kini sa hilabihan gayod. Total cleansing, total forgiveness. It is forgiveness to the uttermost. Kapasayloan sa hilabihan gayod. Kaluwasan sa hilabihan gayod. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. And finally, giusab na pod ni John sa pagpasabot sa verse 10 ang giingon dinhi kung muingon kita nga wala kita nakasala gihimo nato siyang bakakon ug ang iyang pulong wala diha kanato. Daghan ra bagayod kaayong mga tawo nga murag buutan kayo sila sa ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon. Matarong kaayo sila sa pagtan-aw nila sa ilang kaugalingon. Apan ang kasing-kasing nga giablihan sa Dios. Makakita gayod sa tataw nga pamaagi nga siya hugaw kaayo, dautan kayo atubangan sa Dios nga nanginahanglan lamang sa iyang grasya ug kapasayloan. Ang giingon sa Biblia, ang tanan nakasala ug wala makakabot sa himaya sa Dios. That's Romans chapter 3 verse 23. So kung moingon kita nga wala kitay sala, atong gipakabakakon ang Dios ug ang iyang pulong nga nag-ingon nga ang tanang tawo dautan. Walay matarong, wala, bisag isa. Ang giingon ni Thomas Watson mga kaigsuunan, siya nga estranghero sa sala, estranghero sa iyang kaugalingon, tungod kay walay tawo nga nabuhi nga wala makasala, ug siya nga muingon nga wala siya'y sala, dili lang kay iyang giilad ang uban, kundili giilad niya ang iyang kaugalingon. So kini nga passage sa 1 John chapter 1 mga kaigsunan, dili lamang kini theological discourse. Usa kini ka honest nga self-examination nga itandi nato ang atong kinabuhi sa pagkabalaan sa Dios. Mao nga ipangutana nato sa atong kaugalingon. Nakita mo na ba higala nga ikaw dautan gayud kaayo? Nakita mo na ba nga dili nimo kayang hinluan ang imong kaugalingon gikan sa imong pagkadautan, gikan sa tanan nimong sala? Ug nasabtan ba nimo nga si Kristo lamang ang imong bugtong Dios ug manluluwas? Ang iyang pagkamatarong ug iyang dugo lamang mao ang imong gikinahanglan alang sa imong kaluwasan. Nakita ba nimo kini higala? Kung imo na kining nakita, ayaw na paglangan-langan. Pag hinulsol sa imong sala, isugid ang imong sala ngadto sa Dios ug dangop kang Kristo. Tuuhi ug saligi siya, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Undangin na ang pagsalig sa imong kaugalingon, bisag gamay mga kaigsunan, walay contribution ang imong pagkamatarong sa imong kaluwasan. Ang pagkamatarong lamang ni Kristo ug ang iyang dugo mao ang imong gikinahanglan aron ikaw maluwas.
Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.